Magbahin tali pre. Perting ilara na itatay pisot. Ang kwarta gismo ko eh. Una pa ko supra niya. Marunong siya pero mas marunong pa tayong duha. Susud siya lang. Saan? Inyo na kong gila day, ha? Inyo na kong gila day? Ha? Pulis! Ay, ako kwarta ba? So, maon ha? Sa kalibo ng sugal ha? So, 3 card na itong duha. So, nidaog mo ko ganina. So, pasayloay lang ta kung mga pildi mo. Bye. Wan, adyo kay kwarta. Patay dyan sa umisis. Riyas kita ni. Akong kwarta na sa po ni. Pinta. Marunong rabakin itong kontra. Ay, sos, niyo dili. Siya marunong kung sugal man ni. Huwag ni tikas. Purot yung kwarta na ko yun. Di, pinta. Pinta tani Ang problema nung sa ano ko pagkatubang sa kong pares karon. Sus, may ilang makadaog ko. Card ha. Ilang taon ni kaloy antani. Tutik ang kao atong kontra piting honor ba ni? Patayan ni ron. Yes! Pwede nyo, hindi ka. Sa kalibo mo sugal, sa kalibo. Kaluoy. Oh, Jess, 8, kalira. Jess, ay nako mo. Queen. Oh, Queen. Oy, Piat 9. Patay na tani. O nya, saman, napamay kwarta niya? Saman. Wata mi na balik mi ni. Mangita kami. Oh, sige. Kung gusto pangita mo kwarta dito. kwarta di ko ka. Dili pwede nga no gusto manghunga mga sugal na to bungot so. Ako ram ni balik na yun. Ah, dili pwede. Mga pangita mo kwarta dito. Pangita mo kwarta dito. Kung makita mo kwarta balik mo rin kay magsugal sa ta. Katugaw panugal nga. Gisugom na mo sa iyong asawa dai. Kamo ni bala yung asawa. Ikaw asam ta. Mga manipulita pagkabawas tani. Di jud ko kauli karon kay wa jud kay kwarta dala. Katong kwarta gamit tunong dito sa kong pares. Kwartang malabo. Wala mas sa kalibo na. Ah, wala. Lakaw panglayas mo. Pangita mo kwarta nyo ha. Lakaw na. Ang problema na eh. Ugat-ugag nugal nga. Dali ra kay lipat kon. O sila kay balong nga expert kay ko ng baraha ba. Pabalik mo. Ay pre, akong kwarta nga gamit tunon kay nahurot sa ismiyok ko yun itatay pisot. Saon Ako gyani nga karon bugnuon ko sa asawa toy gulay. Nagbayad to. Adto lang ko igda sa kadaruan na ni ron. Di man jud ko pasakon ron kay wa jud kay dalang kwarta. Saon mo tani ron? Sa itong bato ni. Ay, mayo beer maron. Ay gunda. Uy, Oo, kana. ay gunda kito ka na yung plano. Pagka kwarta ta di. Uy, di na ta muli. Abi ta muli balik ko ta to. Sige, balik ko na to. Nito tang kwarta. Naigon ta. Ayo, naigon minoy. Kasadyanin taknaan, dapit sa kahimayaan, mauray among makita, ang tagbalay na masanagon, bulahan o bulahan, ang tagbalay na giawitan, awit na handog, sa tanapas ko magmalipayon. May Pasko! May Pasko tagbalay. Kwarta! Ito yun, nga mamang kayo utangan eh. Na kayo utangan eh. Pasko maron! Naigon mi kwarta! Kwarta babayad. Bayad ba? Si kanta ka pwede kanta! Anak ko na, yung masalaw sa ka na. Ah! Kwarta! Kwarta! Kano sa ama ka nang utang ng mga tawhana nga. Huwag mo ko kabantay nga nakagyatag ako kwarta. Ay, wag ka Ah, nila. taga. Daigon ba? Daigon! Ay, wag. Kanta mi! Pasko ba? Bayad Pasko ron! Ay, pasensya na mo ha, kaya ako amang. Bayad! Bayad! Akong bana kay kanang amang ba, amang, di kasabot niya. Ako pusad, wala sad ko nag-hire og kanang ingon akong bana nga, tigsayaw, tigkantaw ko nag-hire. Patulong ko sa pikas, masina sa pikas. Pasko maron! Ayan na lang! Sakuna! Pagka di malasa, manahigong ta akong di ba yung bungol! Bungol! Mo na gani, nagko ko kasabot. Kapos! Ano? Kapoy kay si kanta ya bungol! Pagka di malasa, kadakos kalibutan ngunong nanto pa ta napunta sa balay nga bungol! Mamunal pa gyud. Mo lang hinaga na ta. Sa wata tagay kwarta. Ita. Ang ngita taga di nguna rin! Mangita taglain. Pagra taga ayo ro kay balik ta nga to! Ato tong pilyo sa tatay bisot! Nakakong kwarta ta nga to! Ikon ta to. Ay, garay. Ato ning daygon. Ato na ligungan! Lagi! Pahalagoy balik! Nindot na yung mga tiguang ligungan kay maluluyon ba? Di pa rin itong Dagko kay naghug ba? Dagko. Basta bungol! Lagot kayo kapig sigis kanta! Yaw ay kwarta gihatag! O tra.
Oy, Noy, may nga po, Noy. Ari mo dili kay naigon eh, pwede rin mo naigon. Sige, tara ta. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Let's go! Kapin. Thank you! Thank you! Ang mabait ninyo! Thank you! Kwarta! Nag-arang ito, bintahagin yung mga tiguan itong tigunan. Katumbungol na, kapagis ka na. Amo, ito na yung nagsuklian ni Nay. Just thank you kay Merry. Salamat! Salamat Kinoy! Salamat pre! Salamat Kinoy! Tata! Thank you! Kasi Pinoy, salamat Kinoy! Amping-amping, Pinoy! Thank you! Bintahagin yung mga tiguan itong tigunan. Malulungkot kasi tagada ka itong bungol sus. Klaro, kini, nagapag naman tagkwarta. Mabalik ta nga to ya. Kinangnan, mabalik ta nga to. Kanang surbul na kayo. Kanang makadaw ta. Mao gani mangita tag usa ka tawo. Ay, kana, sakto gina ba? Mangita ta ko sa katawang ato kuskun sa buon. Oh, kana, maya. Mao'y magkupot sa baranga gagmay. Oy, tara! Wakay trabaho? Wakay trabaho may? Ito kayo. To kay naming plano. Ana itong plano ha. Manong tungit nga to sunan. Amo itong sulmon di balik kita tayo pisot kay among kwarta na urot. Hindi ka ulit sa mua. Ana kay di ani? Naibara nga gagmay. Ako ihatag nimo. Ya. Nya, tungit man 3 cards. 3 cards. Ihatag na mong gagmay nimo. Usa man na. Maggunit ka sa gagmay nga bra ha. Nya, katong mga gagmay inigdil mo to ihatag ni Tatay Pisot. Nya, tagaan man na mo kondisyon karon. Amo magpurong mi blind ko mi. Magpurong mi sa akong mata. Oh, Inighatag. buduol ka dayon. Inigpurong na mo. Buduol ka. Inighatag lugar sa Tatay Pisot. Imo tong ihatag mga gagmay nga card. Ana na siya. Inig-open og balik. Inigtanaw sa card. Siyempre, imo dyan natagtangan yung purong. Inigtangtang sa purong. Dahil ka glipot. Anong asa ka magtago. Napita. Laga. Ato tol. Susta sayo na diha. Okay kayo pre. Apila ko sa bahay. Aron yung kwarta. Huwag pili-pili. Bahin. Apil dyan sa bahay. Ko apilon. Tunga tatanan. Walay labaw ni. Parehas na tanan. Pil ba? Patas tanan. Ato tol. Ari sugal 3 card ang malipat white kwartang madawat ang malipat giyayay. Tatay Pisot ning balik mi karon kay magsugal tag balik di ko kadawat nga napildi ko. Sasas na. Oy, na mong pildi ni mo. Kana imong daog. Susurdo na nami karon. Anya, inyong gidang kwarta o saka-sako na kay kung gamay ra gyud inyong gidang kwarta ilaw pa luma-luma kay di gyud mo kadaog na ko. Asayo na kay na imo pamagi o gamay ra mo kwarta nga rin mangitar sa biyan yung balik sa mi. Magkakwarta ra mong gyapon may. Unsa Ay, nangurot imong kwarta. Pila yung sugal na to? 500? Oh, 500. 500. Okay. Amo yung duha kay. Oh. Okay, saman. Saman. Aw, dili. Ana na lang na may kondisyon. Pildi man mo permiro na mo. Magpurong ta. Ha? Magpurong ta sa itong mga mata. Puro man tara tumata kay. Oh, sige. Magpurong ta kay mura mag nagduda mi atong permiro kay medyo mura. Ay. Antik kay bilis kamot gud. Wala na sa puti ko May ay. magpurong kay wala gyud may tabong tikas. Oh, maog yun. Puro. Purong ta. Puro na din. Tari. Di ka po mo kapildi na ko ay. Purong ta. Nyakit sa may modela ni. Kamu Lidl. Lidl. Ge. Kalibo ha? Kalibo daog na na. Lidl. Dil. Budlay ka daog mo na ko. Gila ka? Tama ni. Ha? Parahan na ni. Oh. Murag ngit-ngit magpanan ako na ko ni. Saman. Sugda na ni. Sos bisado kay naginamay naman ako sa mga daugan. Ako yung model. Bisag kinsa pa yung model niya. Budlay ka pildi mo na ko. Ah, sige. Deal ko. Deal. Sige. Gilat. Bawi. Dali apo na ninyo. Asa magkuha na ito? Gaya na po tayo. Ipail busy pa. Saan mo na yung gaya? Bawa kita bra. Ato rianag paghatag kay. Oh, bao ka ni? Hinay man na. Gaya sa na connection na putol. Atay ni. Excited na kita sa man. Usar naman ni kabuok. Asa ka ni? Inara kay di ko kita sa paghatag. Okay na? Wata sa Sinaya sa mga hatag ng tighatag ko eh. Larguhan na naghatag ya. Asa mo ron? Inara kay. Ay, nalisod ka hanap na. Giram-giram ko Sige, dire. maghuwat ra ko. Okay. Giram ko dire. Ang inyong kapildihan, Oh. nagpadung na yung kapildihan. Ah, bawi lagi ni ron. Bawi ni kwarta ron. Asa man ang buhay. Pag ipachikas na eh. Dali-dali. Palawan. Asa man usahan eh. Manani. Ah, mana na mo ha? Kuha mo ni usahan mo ha. Oh, laga. Okay, nabot na ni. Nasangit mo. Usa naman tao na eh. Aman. Tanaw na ni. Okay na, pwede na tagtango na itong maskara. Tangtang na. Sige magtanaw tanig. Yan. Busy kayo ni. Shosh. Patay, mana horot yung kwarta Ases. niya ron. Klaro na kayo ning Pangulo. Patay na eh.
Di ka na mo una niya. Unsa man na nyo ah? Aho, parahaga po. Di ka. Di ka. Di ka, unsa na? Tulo na kabok. Queen Jack Jess! Hoy! Ay, shit, kiri na. Nawara! Kabe na, kabe! Nasa man! Usab, shoot, shoot. Saan mo tari? Shoot, shoot, shoot. Shoot! Shoot, shoot. Shoot! Shoot! Oh, sama. Tap, tap, gapon eh. Tap gapon! Tap gapon eh! Tap gapon! Para wag yung tikas! Gi! Sa ni mo hatag? Gaya sa ni! Dali asa nakahatag po! Oh, gigi. Tap mo to! Larga. Uy hatag! Di ako gapon din! Gigi, kaya ka pwede. Unsa hadlock man rin. Largo ni! Larga! Larga. Drill. Ses! Shoot na. Tarungan Shoot na. Tarungan na gatag bibawa! Oh, tarungon! Uy! Di na mo! Di ta ni si Piato ni! Pana! Oh, imo na! Una! Dali aghatag kay Oh, kana. Mahamanta. Oh! Karon! Gi! Hatag diha! Asa mo kuha? Sa kupti sa inyong brasan. Kupti ba? Pangita ah. Ano, hiram ba? Hiram. Wala naman ta. Hiram. Buta pa, bumutas. Kana. Oh, ay man eh. Asa ni? Oh, kana. Asa man ko ah? Unya ra paghuwat sa kay di ta kita gud. Ako asa mo kuha? Sang matagak ni. Oh, grabe sa na imong kamote pertim sa dugaya maghatag sa baraha pod. Mo gyud. Kurti na ni. Ay, man, Ano? Ba mura mga tanigi ko na. Oy, sige. Saan man? Manay nyo ako pa. Dapat ko ko ni. Anak ko tulo na. Hiram-hiraman niyo sa naadas na plin. Kuwang ni kuha. Oh, dira. Oh, dira. Oh, kini. Ses. Ya, tagtangon na ni. Ha, tangtang oy. Nagbayad ako nagtangtang, tulo na ko ni kong card. Una-una man kadagtang Tulo na akong card. Niso man siya kayong paabot pa ko ninyo. Nikas ka. Sa pasmong siya tayo paabot eh. Kanay. Murag daog na sad ni. Murag daog na pud. Gabi ha. Ah, pila man na. Bili ka mo ah. Queen Jack Utso. Shoot ra ba ni? Shoot ni. Oh. Ay sis. Klaro kay ni. Putay. Oh. Mura man ni. Iyo cancer. Ya, tagan salamat. Tagan salamat ha. Sige. Mo na eh. Mo na bra. Mo na tara dia. Bye-bye. Tara eh. Salamat sa imong kamildihan. Tatay bisot. Hindi juga na. Sahan juga ito makaraho na. Epektibo juga itong plano eh. Awoy. Bahino ka na itong mga kadaugang nga kwarta. Oo nga ra matato. Ang kwarta ni Tatay Bisot, ismuko eh. Hurra! Purot ay kwarta. Ikaw may Dili man. problema sa inyo ha. Abay Mas mo na ito ang atong pagi. 20 lang mo kay walang kipunan kami. Dapo namin kay kipunan. Bilhin niya mo balik kami. Ay, Kapag kung pa pa niya sus kayo. Sana ninyo oy. bahala kay mo wala. Kayo na tunga ta. Mo na siya. Kaya lang isakto na eh, pagkape. Di na ko problema na eh, wag kipunan. Oh, hala ka na. Hala ka. Di bahala sa mo. Sumpong. Tatay pisot po ang ano. Sus, pildi ko ito makaraho na. Ang daot ko sa taptas mat. Tay. Sa may ato? Di kuan kanila gi tikasan ka blindfold mo no. Oh. Ang tikas to ako may gipahatag gagmay kay mo nya. Karon wa ko bahini. Kuha di klaro ni mo dai. Kung sabo rin kanila dai. Dapat Kuha na ni. kuha to imong gidako kay para magbahin ta. Nakaroon ano to kan magkagamay ra sa pagbahin. Oh, itaga-araw 20. Kabahan sa mo sila. Ora nga to ay. Nagbahin sila to. Bahin dito sila do. Ang Kwantuon, tikasan na ay. Bahin tali pre. Ting ilara na Tatay Bisot. Ang kwarta ismuko eh. Una pa kay supra niya. Marunong siya pero mas marunong pa tayo ako. Susud sila. Saan? Inyo ra kong gila dai ha? Inyo ra kong gila dai. Ha? Pre. Ay, ako karta ba? Pre. Ting ilara na Tatay Bisot. Ang kwarta ismuko eh.